kanta ha. Sa letter A? Oh. Labali. Usba. B. Set B. Set A. Okay, very good. Arita sa sunod. Unsa man nga letter? B. Okay, letter B. Unsa isang sa letter B? Usba. Okay, atong katon ang tingog sa letter B. Everybody start. Ang tingog sa letter B. Letter B. Letter B. Ang tingog sa letter B. B. Okay, kanta ha. B. Okay, again. B. B. Ball. Again. B. Ball or bola? Oh, pwede siya sa English. Kaya mga ramang gyapong kag B. Bowl. Pwede sa B. Bola. Say bola. Ingon na siya. B. Bola. Okay. B. Ball. Okay. Or B. Bola. Ano sa to? Bola? Kas lang ba? Usba. B. Bola. Okay, how about this one? What letter? Okay, letter C. What's that sound? Everybody say k. Again. Okay, ato asang C. Cat. Again. C. Kantaha ko no ang tingog sa letter C. Everybody. Ang tingog sa letter C. Letter C. Letter C. Ang tingog sa letter C. Okay, kanta. Lingaw kay mo. Naibata dito, nagduwa sa iyahang pencil case. Kasi siya. Uy, pagkabuotang, pagkabata. Be, dere be, March, be, ikaw na sa ikanta, ge. Sige mo gatawa. Sayop, sakto. Sakto. Be, ikaw March, ge. Cat. Usba. C. Cat. Again. C. Cat. Okay. Say cats. Isa raman ni kabuo. Okay, say cat. C. Cat. Okay, very good. Bedere set A. C. Cat. Okay, very good. This one. Dog. What letter? D. Okay, say D. D. Dog. D. Dog. Okay, kantahon na to be. Everybody go. Ang tingog sa letter D. Letter D. Letter D. Ang tingog sa letter D. D. Okay, ang sound. D. Oy, nay bata ni kanta sakto dili. Nay Paris nga. Oh.
Okay, everybody say D. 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 Okay, kantahon na to. Gusab atong saktuhan, B. Ang tingog sa letter D, B. Go, grade 1. Ang tingog sa letter D. Letter D. Letter D. Ang tingog sa letter D. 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 Okay, unsa tingog sa letter D? D. Dog. Okay, D. D. Dinosaur. Okay, kung binisaya bi nga nagtugod sa tingog nga D. D. Dahon. Unsa pa? Ha? Duck. Unsa? Dinosaur. Man na ganito. Balik sunod. Cat. Very good. Ingon day siya. Cat. Sakto dili. Dili. Man na matugan niya. Example, gikanta gaya ko ninyo. Oh, ha? D. D. Doctor. Dentist. D. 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 Isa pa? Daga. Sa Filipino. Daga. Ano pa? Dagat. Dentista. Very good. Merkado. Everybody say, merkado. Asa nagsugod? M. Nasa Na, sakto. Dili. Delikado. Oh, sakto. Yun din siya. Sakto. Ang merkado, Elisa, no? Delikado. May mo nag? Okay, next. Kani. Everybody say E. E. Eagle. Eagle. Say eagle. Eagle. Usba. Usba. Okay. Say ang tingog sa letter E. Everybody go. Ang tingog sa letter E. Letter E. Letter E. Ang tingog sa letter E. Sige, kanta ha. Binuang na di ato dapita in siya sakto pa dili na di ba everybody say Renzo tanawa gihutoy-hutoy nagunit sa iyang kamot purte jud yang kantawa na di na mao okay everybody say Okay, very good. Say, elepante. Aeroplano. Isa pa. Espada. Ereng. Inang iring sa Bisaya. I. Oy, very good. Helicopter. Kauban sa eloplano. Okay, everybody say, aeroplano. Helicopter. Ay, dili na eloplano, helicopter, ha? Kasi ko balik-balik. Everybody say, aeroplano. Okay, so ang aeroplano, pwede siya diri kay man. Manay kag, aeroplano. Pero ang helicopter, dili pwede. Kay dili man na siya helicopter. Usam day na grade 1. Aeroplano. Helicopter. Unsa may kalainan be sa eroplano o sa helicopter? O ang helicopter unsa man? Mutingog. Ang eroplano wa. Mutingog sa di parihara. Unsa may tingog sa eroplano? Ha? Okay, ang helicopter unsa tingog? Oy, thunder man na, dugdog man na, yung mo, dugdog.
Unsa grade 1? Dog, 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 dog. Okay. Sa noun, sa aeroplano, sa helicopter, unsay kalainan? Oh, unyara si princess. Unsa princess? Ang iloprano, di lagi na iloprano. Aeroplano. Be everybody. Okay, everybody say aeroplano. Oh, ang aeroplano kay unsa princess? Ang helicopter kay tingon niya. Ang tingog sa helicopter, ang aeroplano. Ha? Okay. Ang helicopter grade 1 katong naipalabad ako kaayo na sa babaw. Ang aeroplano asa man? Kita na kong helicopter man. Para sa Pusok kayo iyang tingog. mga Ang helicopter man, pusok kayo tingog. Nabot man mo mga nagkuan pa man ta, nag-sounds pa man ta sa letters. Okay. Ano sa mag-isakto ang answer sa 8 plus 8? 16. Padari na ta. Letter G. Kung sa may sound sa letter G. G. Okay, everybody say G. G. Okay, atong kantahan bi ang tingog sa letter G. Go! Ang tingog sa letter G. Letter G. Letter G. Ang tingog sa letter G. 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 Wata na ga sinabot na nag-J na sa G. J day sound ani. Okay, everybody say G. Gatas. G. Garapon. G. Goat. O sa English, goat. Pero sa Bisaya ani kanding. Pero unsa lain example? Gabi. Everybody say G. Gabi. G. Garapon. G. Gatas. G. Gitara. G. Gunting. Okay, say G. G. Ha? Gata. O sa Filipino, gata. Okay, everybody, ang tingog sa letter G. Go. Ang tingog sa letter G. Letter G. Letter G. Ang tingog sa letter G. G, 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 G. What letter? H. Everybody say H. Hug. O sa English na, everybody say H. Hug. O tagay kog example sa Binisaya nga nagsugod sa tiyong nga halas. Unsa pa? Habol. Ha? Halo-halo. Hadlok. Unsa may naong sa nahadlok be? Gumanan hadlok. Ha? Katawanan man ang dagwaya. Okay, everybody say hadlok. Kanang inyong sakan padung sa inyong balay sa pangan ana. Hagdan. Okay, everybody say hagdan. Diri na to example inyong helicopter. Everybody say helicopter. Oh, so helicopter to siya. Dili to helicopter. Ha? Haloprano na sad. Everybody say aeroplano. Ganiya sa letter E, inyo dyan ipa-example sa aeroplano ang inyong helicopter. Gimo ninyo helicopter. Okay, Eummie. Sunod, karon na sad ang inyong helicopter, ang inyong aeroplano, inyo na sa ipa-example sa sound sa H. Gimo na sa ninyo aeroplano. Unsa magay tinod? Aeroplano, aeroplano. Ato to siya sa E, arita sa H. Everybody say helicopter. Halok. Very good. Binay halok na say gakos. Ang gakos sakto pa. Everybody say gakos. Again. Ang gakos asa may nagsugod. G. G. No. Sakto pa. Ato na nas letter J. Pero kung sa English, hug. Halas. Sa Filipino, be, tagay kong example. Tagalog. Hipon. Bitin. Halo, halo. Okay.
Less. Okay, arita see you sa letter H atong kantahon, baby. Grade 1, go! Ang tingog sa Uy, na sayop, nag-shh. Okay, everybody say, okay, atong dungan yung kanyang sakto na tanan niya. Tarungon na to, kanta. Di everybody, ang tingog sa letter H. Go, grade 1. Ang tingog sa letter H, letter H, letter H. Ang tingog sa letter H. Okay, atong ikanta. Again, adyan ang labaw nga tingog kang kinsa. Karenzo. Okay, everybody, go! Uy, nalasaag. Nagha. Di parisag Uy, di ma. Okay, everybody, mura ra kagi. Dasan. Ginawa. Okay, go. Ang usbo na to gantang ang tingog sa letter H. We go. Ang tingog sa letter H. Letter H. Letter H. Ang tingog sa letter H. Go. I don't know pagkukuyapan. Ay, Rone, nausam na, Rone. Matinuod ba ya, ha? Okay, maluya nagtabang. Okay, everybody say, Mura mag-iro. Laro nga. Masay sound sa letter H? Okay, sakto na. Kay Suruni, murag siya gi-attack. Kaya ang batang murag. Padung na di makagin. Kalma lang. Good. Okay, next. Ari nata sa letter I. Say tiyo sa letter I. E. Okay, everybody say E. I. E. In. I. E. Iglo. I. E. Iglo. Kung sa ilang example ba? Itlog. Sa Bisaya, no. Very good. Yun na siya. I. E. Itlog. I. E. Ilaw. Ay, sige, binuang. Ganyan na to. Nagbinuang sakto na. Okay, say E. Itlog. Ilaw. Ano pa? Adlaw nga. Man na. Ang E, imo na mag-aeroplano. Man to. That's letter E. Aeroplano. Pwede. Yung sa butete. Ikog lang. Ikog sa butete. Everybody say, E. I. E. Ikog. I. E. Sa Vincent? Ilaga. Okay. So, next na ta. Kantahon sa na itong anting sa letter I, be. Babe, wanay magbinuang ha. Basta magbinuang mo, madugay tagpamuhi, kay dugay tamahuman. Magsigim tagbalik. Be, everybody, ang tingog sa letter I. Tarungag kanta, please. Go, grade 1. Ang tingog sa letter I. Letter I. Letter I. Ang tingog sa letter I. E. Here we go. E. Okay, say yung sa letter I? Okay. Next, what letter is this? Okay, say J. J. Jam. J. J. Jam. J. J. Jam. Okay, isa pa ilang example. Magsugod din J. Ha? Jar.
Jollibee. Okay, everybody say J. J. Jollibee. J. J. Jacket. Jatdog. So, paita rin. Jackson. Jackstone. Tono kong jatdog. Okay, everybody say J. J. Jackstone. J. J. Juice. J. J. Jam. J. J. Jelly. J. J. Joshua. Jelly Ace. Mo to si Jelly. Ala, biari kong dodong Ronnie bilingawag yung Ronnie og ni Renzo. Ay, de. Ali, Ronnie og Renzo, kamuhingan sa sunod nga letter. Unsa man ni nga letter? Ha? K. Very good. Unsa isang sa letter K? Okay, ato hingan lang. Everybody say K. King. K. King. Okay. K. Kangaroo. Isa pa ilain nga nagsugod sa K. Baka. Corona. Bisaya. Corona. Keto. Ha? Keto. Unsa man ang keto? Keto. Yun ka. Kana ba kauban sa keto? Keto? Keto ang imong amiga? Corona. Kini. Kana. Kato. Nagsugod sa kugmo. Parang nasa imong ilong. Grade 1, nagsugod na sa letter K. Ang tingog kay kana pong nagdagandagan sa imong O. Nagsugod na sa letter K. Koto. Lusa. Manang lusa. Lusa. Cake. Kani, usay pangalan ni? Okra. Usay pangalan ni? Okra. Kilay. Everybody say. Okra. Kilay. Kilay. Okra. Okra. Ang sa okra, kay naguna ng O. Ang sulod ng kung unahon tayo ng cake, may mo nagkura. Di na okra, may mo nagkura. Okay, next. Last na nila to sa Remedial. L. Lamb. L. Lastico. L. Lapis. L. Lola. Isa pa. Lolo. Lamok. Amok ka na. Everybody say, lamok. Mukhang tao nung smarbian, naglamok. Tarong ako nagkanta. Everybody go. Lamok. Okay. So, ang lamok nagsugod sa tingog nga letter L. Musaw sa muglamok. O, timan basta kita muglamok. Yung musayaw muglamok. Unsa na? Oy, baro ko ng grade 1. Bisayaw lamok. Again. Ready, sayaw. Okay, 1, 2, 3, go. Basta mo na to siya. Lamok. Okay, sit down na. Everybody say, Wala, ni Gray na smana. Ni Sayaw naglamok. Si Renzo, mura na sa glamok. Okay, everybody say, L. Lamok. Lata. Dakpa na tong lamok. Isod na to sa lata. Okay, dali na to sunod. Letter. Okay, say M. Manga. Pero aris ito sa English. Okay, M. Moon. M. Mother. Aris binisaya. M. Medyas.
Amara? Munisipyo. Unsa pa? Merkado. Very good. Lastiko. Mangga. Ay, ako sa. Sakto ba kung lastiko ari diri? Kanig yung set B. Nag-remedial na ta, magbinuang lang gihapon. Okay, mama. Kanang aris imong mata, ikabuntag, magpilit, di ka kabuka. Ano sa'y tawag? Muta. Mata. Very good. Ano sa pa? Ay, sa English. Ina na. Maya. Orasan. Yung sama sa orasan. Oy, ang orasan, everybody say orasan. Unsay una? Oh, okay. Pagitan na ko. My nga sight word sa Filipino, my. Ari na sunod. And okay, unsay ari sa tas kantas letter MB nakalimot ko. Be everybody sing. Ang tingog up, tarong na nato kantay, wa nay magbinuang ha. Here we go. Ang tingog sa Okay, go. Okay, say sound sa letter M. Dili kay. Mura kag kalibangon. Okay, mura kag kalibangon. Okay, sa letter O man tong sound, no? Okay, say M. Muta. M. Mata. Money. Mother. Mouse. Unsa man ang mouse? Ilag. Mais. Unsa pa? Mata. Mangga. Manok. Manika. Unsa pa? Mani. Tigmana. Mana. Sakto na. Tigmana. Mana. Tigmanang. Manang. Very good. Manang Jimilin. Si Manang. Okay. M. Unsa isa? Mana. O manata. Hipusan na ng inyong gamit isod sa inyong bag. Mamuhi na ta.